Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kininausabang sa kataknang tulumanon ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kinikaroon ang inyong igsoon, Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, makiguuban kaninyo sulod sa katakna nga paghatod sa mga kamatuoran nga mo'y magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia, ug kung aduna may mga basahon o mga referensya nga among gigamit dili aron sa pagsupag sa Biblia. O kining maong programa padayon nga inyong mapaminawan dinhi nining maong sibihan sa RP Index o Teleradyo Cagayan de Oro City, matag adlaw nga Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Makita usab ang programa sa Parasat Cable TV sa TV5 o gingon man live sa Facebook, magkigsunan ang atong programa o makita usab sa YouTube. O dinhi usab nining maong sibihan sa RP Index Kidi Dipulog, mabati usab ang programa matag adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Live gihapon mga kaigsunan sa Facebook ug makita usab sa YouTube. O dinhi usab sa RM Index DR Dipulog, mabati usab ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. O ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 24 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kautuhon. O kumusta kang Brother Samuel Montemayor, ingon man kang Brother Cesar Patio. Dinhi usab sa Toledo City sa DYHR Shine Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kamuntagon. Dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR Radio natin alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Rail Radio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa Kabuntagon ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi lang gyapon sa Valencia sa DXRC Radio Komando alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Malaybalay City sa RM Index MB alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Nagbabati usab dinhi sa FM station sa Valencia City sa samang oras. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Pagadian City sa RM Index PR launa ngadto sa launa media ang takna sa kahaponon. Dinis Calamba, Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Og dinis Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental mabati usab dinis sa Digsario Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Og ingon man dinis sa Villanueva, Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinis sa Balingasag, Misamis Oriental sa Bay Radio, Waikurat FM, alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. O kumusta sa mga PBC Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. O dinhi sa Ingog City sa Rail Beat Radio, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. O kung among mga pagpangamusta sa tanan nga nagasudong kanamo sa via Facebook Live o nagapaminaw sa radio o nagatan-aw usab sa YouTube, labi na sa mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika, sa Blackport, New York ni Sister Tissy Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson. Sa Oklahoma, UEC ni Sister Rachel Barbosa sa Moramos Graham. Sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia o sa Maryland, United States of America, nila na Juanito and Justina Maquiton Hermias family,
ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias, nagasudong sila kanamo via Facebook Live from United States of America. Atong igsoon Ambrosio Birano and family, agon man atong igsoon dinhi sa Butuan Demetrio and Marina Hubay Campado ug sa imong pamilya. Atong igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos ug inuman sa iyang kapikas Rosita Co Mangalos ug sa iyang pamilya. Dinhi sa Claveria si Brother Froilan Angina Factoranan Mangalos. Dinhi sa Taguluan atong igsoon Jerry Idkila uban sa iyang pamilya nagapatiling usab. Atong igsoon dinhi sa Bara Upol, Misamis Oriental ni Cristel and Angeli Mangalos Carion uban sa imong pamilya. Tanan nga mga kaigsunan sulod sa PBC compound labi na sa kaubang ministro nga mo nagdumala dinhi sa Villanueva sa Kaboses Power Radio, Brother Hermohinis Macarayo uban sa iyang pamilya. Og ingon man sa tanan nga mga higalang nga mga salesman nga nagapaminaw usab sa atong programa, dili nakanamo isa-isahon sa pagmention ang inyong pangalan kay buluwanon ang atong oras, pero kalakip kamo sa among mga gipinimbaya. O garon sa pagpadayon ihatag ko kamo sa pagpaila sa kaubang mga ebanghelista o ministro. Si Brother Debs Rizaba, mga kaigsunan, o gani apa ang kauban para itong mga ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kagalaan ug mga kaigsunan? Kini usab si Brother Ronald Kanyaman, katambaya yung usab karon sa pagtuon sa mga kamaturan nga among ighatod na kaninyo. Ug dinhi gayuna ihatag ko pa kamo sa pagpailabas sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kagalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. Ug akong mga pagpangamusta nila ni Sosimo Telebrico, kang Dimbol Telebrico, ug kang Bernabé Telebrico, ug kini pod yung boss nga igsoon Brother Rene Telebrico nga mo nagsuporta sa Radyo Natin FM sa butong Pinamungahan Cebu. Og akon lang mga pagpangumusta sa tanan natong mga kaigsunan sa pagsuporta ning atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og nini karong higayuna mga kagalaan ug kaigsunan ako kamong ihatag sa kauban nga ministro. Brother Brother Dever, Brother Ronald, ato sa abdiay gitimbaya ang usa sa atong mga listener dinhi sa Upper Hasaan, sa Sitio Mandangisio, Upper Hasaan, Misamis Oriental, ang presidente sa Association of Farmers nga mao si Brother Limuel Resimilia uban sa pamilya nagapaminaw siya sa atong programa. Ingon man si Mrs. Nini Castañeda dinhi sa barangay Kimaya Hasaan, Misamis Oriental. Og ninihigayon na dili nato makauban gihapon ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio tungod kay dunay sa importante gihapon nga giasikaso. Busa kami lang mga higalag mga kaigsunan ang gitasan aron sa pagpadayon sa paghatod sa mga kamatuoran o mga pagtubag pod sa mga atake pod sa kakontra namo sa doktrina kining pastor sa Sabadista nga mao si Mitchell Bindilio diha sa dinhi nanukad yapon sa DXK di Dipulog ang iyang programa. Nagsunod siya kanamo kay ang iyang programa alas 7 ngadto sa alas 8, kini amo alas 6 ngadto sa alas 7. Og dinhi sa RPN Cagayan de Oro DXK alas 12 ngadto sa launa. Sa milabang Domingo, Brother Rene, Brother Dever, Brother Ronald, atong napaminawan ang programa ni Bindilio, atong paminawan gyud kon iya bang i-repute ang atong pag-repute usab sa iyang pag-ingon nga ang Ecclesiastes 4:15 nga may atong gigamit basyanan para sa pagpakatao sa Espiritu Santo o sa katagna, pero iyang gisupak nga dili daw tagna, pero atong napamatud-an nga kini tagna. So supalpal ang agi niya. Nya matud pa niya ang pulihan kuno nga hari, kay nagiskot man naghari nga pulihan niya ang mupuli pod hari. Ang mupuli hari nga Espiritu Santo, unya ang pulihan hari pod nga mga atong Ginoong Kristo. Matod niya dili daw si Kristo ang pulihan kundi si Salomon daw ang pulihan. Matong gi-explain na sayop gapon siya tungod kay kun si Salomon ang pulihan sa pag-ingon sa Ecclesiastes 4:15 I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. So refer to other person, dili siya nga namulong mo'y pulihan. Kay kung siya'y namulong o siya'y pulihan, ang gamiton that will stand up in my stead. Pag gigamit ang pronoun nga his, refer to other person, dili kang Salomon nga mo'y pulihan. Busa na sa ipan. Unya, wa siya mo sustain, mga higalag, mga kaigsunan, ang iyang gibuhat, nagsige lang gyapon og mga likoy-likoy ba, tulibagbag ba. May mga termino pod nga yang ibato diri kanamo. Pero tanaw na to kinsa nagtulibagbag nato, Bindilio kami ba o ikaw? Wa man ka mo sustain sa imong gisupak nga 4:15, dapat imo nang tagagpagtagan. Ha? Unya, matud pa nimo kining among gibuhat lagi, di kigikamuyon kay nasayop lagi ning amo ang paghubad lagi o paggamit sa among teksto kay dili lagi daw mao para nimo. Pero katingada ta
Nag-usab-usab ang imong mga rason, dili consistent ba? O niya, ang iyang rason ani Brad Deber, nga matod pa niya, guyod-guyuron daw nato atong Biblia sa atong, guyod-guyuron ko ang Biblia sa atong kagulingon lang nga pagsabot. Mao na iyang rason, kay matod pa niya, nga kita kuno, mga PBCM, pareha kuno sa PBCM nga, og muhubad kuno ta og mo interpret ta sa Biblia sa ato kunong kagulingon lang nga paguyod-guyod. Kay matod pa niya, wala kuno kita katuon manggod og kining gitawag og hermeneutic. Bueno, dili nato kini mahatagan og husay kun dili po nato mapabati ang iyang tingog mahigalag magkaigsunan nga muni iyang giatake dili kanamo. Bueno, dili man siya, wa man siya mo sustain sa ang ngayontang iyang tagaag pagtagad ang 415 atong paminawan ang iyang mga pangakusar dili kanamo nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Atong paminawan, ayaw guyura ang Biblia sa imong pagsabot. Tagay katungod ang Biblia, nga mo pasabot. Palabas PBCM ba? Ang Biblia, guyuro na to sa atong gusto. Gapataka lang igsoon. Ayaw guyura ang Biblia sa imong pagsabot. Tagay katungod ang Biblia, nga mo pasabot. Wa man gud kagi ni matawhan ang hermeneutics God. Wa ni katuon man God. Wa man gud kagi ni matawhan ang hermeneutics God. Wa ni katuon man God. okay. Atong nabati ang akusar niya mga higalag mga kigsunan si Mitchell Bendilio nga kami daw wala daw katuon og hermeneutic, wala kasabot og wala katuon sa hermeneutic. Nya matod pa niya dili daw nato guyod-guyoron ang Biblia. Matod pa nga tagaan daw ang Biblia, tagaan katungod ang Biblia nga mo pasabot. Mambito na mong gibuhat. Itagaan na mo ang Biblia sa mga hubad niya nga siya na po mo pasabot sa iyang mga paghatag og explanation. O niya, pag-ingon niya, Brad Deber, dire ka nato, nga wala kuno kita katuon og hermeneutics or hermeneutic. Atong susiyon, Brad Deber, unsa man gihatag nga kahulugan sa hermeneutic? O ano atay referensya Brad Ron, kining Merriam-Webster Dictionary ug mao kining usa sa resulta ni ining pulong hermeneutic. Kung basahon, naikaingon dinhi. Hermeneutic, a method or principle of interpretation nga kung sa Bisaya pa usa ka pamaagi o baruganan sa paghubad. Sa ato pa, mao din gihatag Bendilio nining hermeneutic, a method or principle of interpretation. Yamingon kag wa mi magtuon. Mo nang gisupak gingnan kanamo sa una, tanan nga mga preacher, evangelist or unsay katawagan, pastor man, kumo na sila'y paggamit sa Biblia, na sila'y paghubad sa Biblia. Di naghermeneutic, kami naghermeneutic, di lang kamo uyon. Ikaw naghermeneutic, di lang pud mi mo uyon. Pero ayaw ipinagarpar, nga wa mi magtuon. Ha? Na karon, dugang niya nga pagpahayag mahigalag mga kigsunan, kini lagi daw magbasa sa Biblia, dili lagi daw kuno himuon dayon ang pagkonklusyon diretso sa Biblia. Atong paminawan ang pahayag ni Mitchell Bendilio. Sa ginaingon ko na, dili na to aynon mga kaigsunan nga ato lamang himuon diretso ang pagkonklusyon sa Biblia sa atong mabasa. Sa ginaingon ko na, matod pas, namulong siya nga sa gikaingon daw niya nga dili lagi daw himuon diretso pagkonklusyon diretso ang Biblia. Sa ato pa kinahanglan gyud nato nga ato gyud ihatag ang suktong ang insaktong paghubad, ang insaktong pag-interpret. Imo na, husto na. Kung ang tao maminaw nimo og dipod magsusi, makaingon nga husto gid ning pamaagi ning pastor sa Badista. Pero og di po ninyo itandi dire sa mga ministro sa PBCM ang among argumento kulo kabildo binaluay sa mga rason, makayon gid mo nga nahusto siya. Naunsa dayon ang iyang giingon? Kusog man ni siya usahay mo himo-himo pog timbaya dire na mo kay friend man kuno mi niya kuno. Unya matod pa niya nga ang amo kunong layog mahitungod sa rason o man kuno ilabot sa korason. Ato nang susihon karon og di bagid maapil kining korason nga gipasabot ni Mitchell Bendilio nga layog ra kunos rason way labot sa korason. Atong paminawan. ato pasalamatan ang atong mga listener, no, diehard listener. Uban sa atong mga kahigalaan ng mga PBCM, no. Kani atong mga kahigalaan PBCM igsoon, ayaw ninyo iyon nga kontra mi ani. Dili mi kontra in personal kun tinubagay lang mi sa prinsipyo sa doktrina. Layog sa rason, wa goy labot ko rason. Oy, kamong ka programa alas 12 ngadto sa alauna,
Ato raman po mga higala mga kaigsunan, kay kini ato layog sa rason, wa man nilabot ko rason, kay apilong korason mga stress ta anak. Aniya, friend man ako na siya, sila mga kaigsunan, amot lang nila, kila pa po kong isipon nga friend. Kani ato mga kagalang PBC, layog sa rason, wa goy labot korason. Layog sa rason, wa goy labot korason. Okay, ano ba na to, Brad Ronald, Brad Deber, o Brad Rini, Oo. ang iyang pamahayag nga kining atong gibuhat daw, o gibuhat niya diri kanato, layog lang sa rason, Way labot ko rason. wa kuno'y labot sa korason. Tanaw na to, Brad Rini, ato usang susihon, kining word nga korason, ug unsa ba kini nga pinulungan, ug asa ba kini siya ang katumbas nga pagpahayag kung magisgot kitag korason, Brad Rini. Doon na kita'y mga referensya nga atong pagagamiton isip nga mutukma nining gibuhian ni Bindilyo nga kung magkulukabildo layog lang sa rason, way labot korason. Unsa ba ning korason, Brad Rini, sa gihatag o gamiton nato nga referensya? Ang kining korason, brother Ronnie, usa kini ka Spanish word. Unya atong kuhaon og referensya kining English Spanish Filipino dictionary Or vocabulary? o vocabulary. Vocabulary. Oh. Ang gipasabot ang word nga heart, the principal organ that causes blood to circulate in the body. Okay? Unya ang Spanish corazon o ang sa Tagalog puso. Okay. Sa ato pa, kini din korason usa ka Spanish word, mga higalag, mga kaigsunan. Sa English word heart, atong giuna ang heart, kay kining heart di ay gingon mo the principal organ that causes blood to circulate in the body. Na dayon ang korason, dayon puso. Matod pa ni Bindilyo, layog sa rason, way labot korason. Pero mahibugta nga naon tay rason verse to verse, di man mo sustain, maglain, dala ning pastor sa Sabadista Mitchell Bindilyo. Unya pagingon nimo do way labot korason, usahay pa na nimo. Kaya ang korason, heart day na, puso day na. Brad Ronald, unsa pagyud ang gihatag nga dugang pagpahayag nining heart nga sa Spanish word gingog korason? Unsa pagyud, Brad Ronald, ang atong mga gamit nga referensya pagprueba nga kining heart gingon ginig puso sa laing nga pagpahayag gingon kinig kasing-kasing? Ani Abradron, akong pagabasahon din sa English Spanish Dictionary. Ang pulong heart. Ang English nga heart gingon puso, sigla, kalagitnaan, pusod, kasing-kasing, kasing-kasing. Busa nining gingon nga English-Filipino dictionary or vocabulary, mga higalag, mga kaigsunan, gihatag na pod ang gingon nga heart nga puso o sa Cebuano kasing-kasing kay kanang puso. Tagalog man na nga version. Puso, kasing-kasing, korason, mo day na ang gipasabot heart. Unya ningon si Mitchell Bindilyo, yung pastor sa Sabadista, layog lang sa rason, way labot korason. Kaha? Dili ka maapil gyud ang korason nini mga higala nga mao nang heart kun doon na may layog sa rason. Ato usang susiyon, Brad Deber, sa Biblia, kung magisgotag kasing-kasing nga mao nang korason. Kinsa man ang magahimo sa pagtimbang sa kasing-kasing nga sa Spanish word korason, Brad Deber? Ang Dios, bradron, atong pagkabasahon kining sa Kristohanong katilingban sa panultihon 16 bersikulo 2 nagaingon dinhi. Sa tan-aw sa tao maayo ang tanan niyang gibuhat, apan si Yahweh ang nagtimbang sa kasing-kasing. Busa kinsa ang magtimbang sa kasing-kasing, Brad Deber, sa imong gibasa? Ang Dios, bradron, Tungod kay kini si Yahweh sa laing katawagan Jehova, mao maning address sa Dios Amahan, ang muhimo dahil sa pagtimbang sa kasing-kasing o korason, mao ang Dios. Karon ang pangutana, Brad Rini, Oo. ngano man nga ang Dios mutimbang man sa kasing-kasing nga mao nang korason? Aniya, ang pagabasahon nga nakasulat din sa Jeremias, Kapitulo 17, versikulo 9 ngadto sa 10.
ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mga butang, Atong ipapabor, brethren, sa ilahang kaugalingong Biblia. o atong pagabasahon is DE Bible, akong pagabalay ko og basa, ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mga butang ug hilabihan gayod pagkadautan. Kinsay makasusi niini? Si Yuba. Ako si Yuba magasusi sa una-una, ako magasulay sa kasing-kasing bisan pangani sa paghatag sa tagsa-tagsa katao sumala sa iyang mga kagawian, sumala sa bunga sa iyang mga buhat. Busa, kini diayng kasing-kasing nga diin ang magtimbang niini mao ang Dios, mga higalag mga kaigsunan, nga sa usa ka Spanish word corazon nganong timbangon sa Dios ang kasing-kasing kay gingon nga ang kasing-kasing malimbungon. Og literal ni naday kasing-kasing mohimog limbong. Atong susiyon ngano man nga gingog malimbungon ang kasing-kasing. Dayon gingon din ako siyo ba magasusi sa hunahuna og magasulay sa kasing-kasing. Karon, Brad Eber, tungod kay gingon man nga magasulay ang Dios sa kasing-kasing og mutimbang sa kasing-kasing tungod kay kining kasing-kasing gihulagway nga malimbungon, di po tanan malimbungon pod kay og atong literal sa tao pa na may taong di limbungan na apoy limbungan, na? Ang kasing-kasing na malimbungon. Sa pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo, mahitungod naman sa pag-ila sa tao, kung unsaon pag-ila nga siya, o unsa ang makapahugaw sa tao, Brad Deber, unsa magipahayag sa nakasulat sa Biblia, particular sa pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo. Atong ipapabor, brethren, silang kaugalingong Biblia, Kana. is DE nga Biblia. Ilag yung Biblia nga bersyon. Dinhi sa Mateo 15, versikulo 10, ngadto sa 11, nagaingon. Unya, iyang gitawag ang mga tao ngadto kaniya ug miingon siya kanila, paminawa ug sabtan ninyo kini. Dili ang magasulod sa baba mao ang makapahugaw sa tao, kundili ang magagula sa baba kini mao ang makapahugaw sa tao. Busa, sa pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo, mahitungod sa musulod sa imong lawas nga muagis baba o ang mugawas sa lawas sa tao nga muagi gyapon sa baba. Ang makapahugaw sa tao katudeng mugula gikan sa iyang baba. Dili na itong musulod sumala sa pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo. Ngano man Brad Ronald nga makapahugaw man sa tao ang mugula sa iyang baba, asa ba di ay nagikan asa di ay nagikan kanang mugula sa baba nga mo'y nakapahugaw sa tao. Ani Abradron, ipabor lang gihapon ako sa Biblia nga SDA, may tatak nga SDA. Dinhi sa nakasulat sa Mateo kapitulo 15, bersikulo 17 ug 18, ingon niini ang atong mabasa. Og wala ba ninyo palandunga nga bisan unsay magasulod sa baba muagi lamang sulod sa tiyan, ug unya igait sara sa gawas. Apan ang magagula sa baba anha gikan sa kasing-kasing ug mao kini ang makapahugaw sa tao. Usa, nganong gingon nga ang mugula sa baba mao'y makapahugaw sa tao tungod kay kanang mugula di sa baba gikan na sa kasing-kasing. Sa to pa kanang pagpamulong ba? Kinasing-kasing gikan din na sa kasing-kasing. Mo'y mugula man nga matarong o dili matarong gikan sa baba gikan na sa kasing-kasing o korason sa paghatag sa hubad sa mga gibasa ta nga mga bokabularyo or vocabulary, referensya, may tungod sa korason nga kasing-kasing di ang gipasabot niya na. Hain pang dugang Brad Rini kung ipadayon pagbasa nga ang makapahugaw sa tao mao tong mugula sa iyang baba tungod kay ang mugula sa baba gikan man sa kasing-kasing o gi-emphasize ba pod unsa ang mga pagpamulong nini nga mugula sa baba nga gikan sa kasing-kasing nga mao'y nakapahugaw sa tao. Anya dinhi gi-emphasize gini Brother Ronnie. Dinhi sa Mateo kapitulo Is di Bible gyapon. SD Bible gyapon, 70 Adventist Bible ako magabasahon. Dinhi sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 19 ngadto sa 20. Kay gikan sa kasing-kasing nagagula ang mga daotang huna-huna, pagbuno, panapaw, paghihilawas, pangawat, pagsaksig bakak, panulti sa pagbuling sa dungog. Mao kini ang makapahugaw sa tao, apan ang pagkaon nga walay upang hunaw sa kamot dili makapahugaw sa tao.
Busa gi-emphasize gyud no sa atong Ginoong Hesukristo nga kining mugula gikan sa baba nga gikan sa kasing-kasing nga maoy makapahugaw sa tao naa na diya ang pagsaksi og bakak, pagbuling sa dungog. Mo naman ni libelos naman yung pagbuling sa dungog. Musulti kag mga libelous word ba makapadaot sa dungog sa imong gisig ka tao. Mao daw ni ang giingon nga kung mugula na sa baba sa tao, mao nay makapahugaw sa tao kay kana gikan sa kasing-kasing. Giingon nga pagsaksig bakak, pagbuling sa dungog, mo'y pag-emphasize sa bala ang kasulatan mga higalag, mga kaigsunan. Nakaroon atong susihon, kining giingon ni Mitchell Bendilong pastor sa Badista Guay Labot Corazon. Sa ipanan nimo kay maapil gid ang korason. Rason, apil ang korason. Kay ang korason kasing-kasing man na. Ang pagpamulong nato gikan man sa kasing-kasing kung nag-istorya tag mga pagsaksig bakak, pagbuling sa dungog, mao nay usa nga ilanan o nakapahugaw sa tao. Karon, kining pastor sa Sabadista, mga higalag, mga kaigsunan, matod pa niya, nga gihukas na daw niya ang iyang pagpamakak. Unya, kami kuno nagsige pagyapog sulob-sulob, tanaw na to, kung nakatuman bagyod, o sibo bagyod ang iyang gipamahayag, nga siya daw, nakahukas na daw sa iyang pagpamakak, kining pagpamakak, pagpamulong mo na, o gikan sa kasing-kasing, mao man ay usa nga makapahugaw sa tao kung magsulti ka sa pagpamakak. Atong paminawon ang pamahayag ni Mitchell Bendilio nga siya daw naghukas na kuno sa iyang pagpamakak, unya kami kuno nagpadayon ng kuno sa pagsulob. Okay, Epeso 4:25. Basa. Tungod niini hukasa gikan kaninyo ang kabakakan ug ang tinuod kinahanglan mo isulti ninyo mga matag-usa ngadto sa iyang silingan. Kakita mga bahin man usas ug usa. Ipahukas ang kabakakan, ako nang gihukas. Pero kaning akong kaatbang, wag yun, gisolo paghapon. Ipahukas ang kabakakan, ako nang gihukas. Pero kaning akong kaatbang, wag yun, gisolo paghapon. Atong nabati o atong nakita sa screen ang video clippings ni Pastor Bendilio nga matod pa niya. Gihukas na kuno niya ang iyang kabakakan, nigamit pa sa pahayag ni Apostol nga si Pablo sa Episo 4:25 nga gihukas na daw niya ang iyang kabakakan. Kami kuno nga mga ministro nga iyang kakatbang, kakontrast doktrina, nagsige lang kuno mig sulob-sulob. Ha? Mao ni ang iyang pamahayag kining naghingalan pod namo nga wa kuno mi magtuon og hermeneutics. Nya guyod-guyuron kuno namo ang Biblia sa among kagulingong pagsabot. Natanawon ta ni karon og tinuod ba gining gisulti nimo Mitchell Bendilio nga gihukas na nimo ang pagpamakak. Atong susihon napod ang lain niyang pamahayag kung tinuod ba gyud. Ning iyang gistorya wa baka kaniini mamakak do Bendilio nining pag-ingon nimo mahitungod sa lapida nga usa ka English word ang lapida. Atong paminawon ang tingog ni Mitchell Bendilio. Printed na. Ang ga-print ani gyud ang watchtower. Mao bitaw na nga kini nga Biblia mga kaigsuonan, daghan kaayo nga sayop. Sama sa cross, istaka man na dire. Atong himuon, atong basahon. Onya, og mutuo sila ani, di ilang tuhan nga istaka na pud ang cross, di na pud sila mutuo og cross. Onya ang lapida mga kaigsuonan, English word mana. Onya ang lapida mga kaigsuonan, English word mana. Kada bitaw makakita kag lapida maker. Ha? Muna nga sayop ginang ibutang ng in-English sa Bisaya. Ibutang ng in-English sa Bisaya. Anya ang lapida mga kaigsuonan, English word mana. Kada bitaw makakita kag lapida maker. Ha? Muna nga sayop ginang ibutang ng in-English sa Bisaya. Okay. Sayop puno Brad Dever, Brad Rini, Brad Ronald, ang English ibutang sa Bisaya. Kagadina sa atong gipabati, Brad Dever, gigamit sa Episo 4:25, og di nato sundan, murag makaingon ta gusto gining gibuhat ni Mitchell Bendilio, gihukas ang iyang kabakakan. Unya, nanumangil dire kanamo nga kami kuno sige pagyapog sulob sa kabakakan. Pero sa atong gipabati karon, matod pa niya, iyang gisaway ang Biblia nga New World Translation o bagong kalibotang hubad sa balaang kasulatan nga daghan kuno kaayog sayop. Kay kana kunong lapida, usa kana ka English word. Ha? Timananta, ang lapida daw, usa ka English word. Nya dili kuno pwede, or sayop daw nga ibutang ng in-English sa Bisaya. Pangutana Bendilio, nagsulti ba kas tinuod ani o namutbot ka? Kay kung
nagsulti ka sa tinuod, ahusto tong gipabati ng mga nakahukas gikas pagpamakak. Pero kung wa ka magsulti sa tinuod ani, Namutbot. namutbot ka. Kami mo nakahukas, ikaw mo nagsulob-sulob. Mo ni klarong bagay istorya do. Atong susyon Brad Deber, unsa ba day ning lapida para niya English word man daw kuno ni. Tinuod ba gyud ni nga English word ang lapida Brad Deber sumala sa atong ihatag nga pagpamatuod sa mga referensya? Sus, dili gina English word brethren, atong pamatud-an. Kining atong referensya, an English Cebuano Visayan Dictionary sa page 451 ni Rodolfo Cabunce. Oh, Usa ni ka parang hiswita. Oo, naadiri o. Ang kanang lapida mo naman ang gravestone sa English, naadiri. Gravestone, noun. Then lapida, close and open parenthesis, Spanish. So Spanish di ay ng word nga lapida, dili na English. Tuan na do, Bindilyo. Ingon ka, naghukas-kas pagpamakak. Mutbot man lagi ka. Gisusi na to. Ang lapida, gikan man sa English word nga gravestone. Unya kining lapida, usa ka Spanish word, gi-adapt ni sa Cebuano, kining lapida. Unya, unsay rason mo? Kanagon makakita kag lapida maker, tungod lang sa lapida maker, imo nang gilaras nga hastang lapida English word na. Ikaw ra nakakita, ikaw ra nakabasa ng lapida maker do, Bindilyo. Pagka kaluuya pod in tawag sinabtan. Na ingon ka wa magtog hermeneutics. Hermeneutic. Unya, kung ikaw nagtog hermeneutic, dugay naman amo nang gi pangutanan nimo. Bitaga economic, unsa daw, unsay Cebuano anang lapida kay para nimo English word man kanang lapida. Unsay yang referensya? Unsay referensya mo ipakita, iyag-yag ng referensya mo pagpamatuod nga kanang imong giingon nga ang lapida is an English word. Nagi Cebuano ana. Nya kami kay naghatag man mi og referensya usa ka an English Cebuano Visayan Dictionary ni Rodolfo Cabunce. Kanang lapida Spanish word man na gikan sa English word nga gravestone. Tanawa mga higalag, mga kaigsunan. Kung di na to sundan, makaingon tag, nindot gini kay nakahukas gid sa iyang pagpamakak. Nihukas gid sa iyang pagkabakakon niya kami dayon moy pasumanginlan nga nagsigi pagsulob-sulob. Naunsa pa? Ang imong mga pagpamakak nga di gid mo tukma sa imong pag-ingon nga naghukas ka sa imong pagkabakakon. Ngano? Nangakusar ka diri kanamo. Kay matod mo kami makalibog mi kay among gihimo ang Espiritu Santo ingon nga tubig. Atong paminawan imong tingog. Unya ang katawanan mga kaigsunan na apay, ila na pod nga gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ila na pod nga gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ha? Makalibog ba? Makalibog kuno kay gihimo kuno nato Brad Deber, Brad Rini ug Brad Ronald ang Espiritu Santo ingon nga tubig. Kini ato layog mani Bindilyo, layog rason, pero ingon nimo way labot ko rason, pero labot ko rason oy. Kay kasing-kasing magipasabot ana. Kini bitaw og away gyud literal na naginangasamdan atong duha. O kanamo og between kanamo og kanimo. Pero among gipaniguro nga ikaw ginasamdan. Kini samad naman nimo. Kining pag-ingon nimo nga ang lapida o sa ka English word, samad na ni. Kung amo ning tamakan permanente, sakit kay ni. Sakit kayo na. Sakit kay ni paminawon kay ikaw nga gidayo sa uban nga maing laki, gibantog ka, nagyama-yama man ka, nagtulibagbag man ka. Unya matud pa nimo, ang among gibuhat usa ka paglibog sa tao, dili ka ikaw mo naglibog sa tao? Ana gyud. Ha? Nganingon ka nga katawanan mi kay among gihimo ang Espiritu Santo ingon nga tubig. Brad Deber, kita ba'y naghimo sa Espiritu Santo ingon nga tubig, wa batay basyanan sa Biblia? Kay kung tinuod mga katawhan pa siya sa Dios ngano nalibog man siya. Oh. Dapat na siya untay mo explain mo pasabot Mao na kay dili mo gud sa tinuod nga katawhan sa atong Ginoong Hesukristo. Katawhan mo gud ni siya sa mini nga propeta nga si Eileen Goldwhite. Ha? Prangka na. Approve na namo nga kana si Mrs. White usa ka mini nga propeta. Unya angkon ka nga katawan kang Kristo, kauban mong Pablo. Ha? Kauban mong Pablo Bindilyo kung magingon ka nga katawan ka ni Kristo. Pero ato naman ang nabati nga kining Iglesia Adventista del Sétimo Día, di man si Kristo mo nagtukod ani, si Eileen Goldwhite man. Muna kung among i-question nimo, kauban mong Pablo? May nga kauban mo kay si Pablo nagalagad kang Kristo, ikaw nagalagad kang Kristo. Nangano man si Pablo lagi mo may nagpahayag nga ang Espiritu Santo ingon nga tubig kay ipainuman. Asang puri ba Brad Deber sa Biblia? Naatay basahon pa doon kining the message nga Biblia. Ato i-plus sa screen. Oo. Dinhi sa Ephesians 5 verse 18 nagaingon dinhi.
don't drink too much wine. That cheapens your life. Drink the Spirit of God. Nga kung ato ring hubaron sa Bisaya, ayaw pag-inom palabig bino, nga makapahamubo sa imong kinabuhi. Imna ang Espiritu sa Dios. Oh, tuwa na. Kung sa'y pahayag ni Pablo, don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Hayan kining Spirit of God o Espiritu sa Dios nga matod pa ni Pablo, ipainom. Sa ito pa, simbolog tubig. Kaya ipainom God. Drink the Spirit of God. Hayan kining Spirit of God o Espiritu sa Dios. Mateo 3:16. Summarize ko lang sa pagbautismo ni Jesus. Nakita ang Espiritu sa Dios sa dagway nga salampati. O kinsa ning Espiritu sa Dios nga nakita sa dagway nga salampati sa pagbautismo ni Kristo? Lucas 3:21 ug 22. Espiritu Santo ang gipasabot. Busa ang pag-ingon ni Pablo, drink the Spirit of God ang gipasabot Espiritu Santo. Karon kung nagingong kag makalibog ba? Kinsa may unang makalibog? Kami? Di ba dili? Si Pablo. Pero si Pablo ba ang pagpahayag makalibog ba? Dili nga naman. Tungod kay ang gigamit o ang pagpahayag ni Pablo nga ang Espiritu nagsimbolog tubig kay ipainom kini didto na niya nakopya sa atong Ginoong Jesucristo. Kay si Kristo mismo mo'y nagpahayag nga ang tubig kining Espiritu Santo giingon kinig tubig. Hayng po ba Brad Ronald sa Biblia? Brad Ron, akong pagabasahon sa Biblia na ang pulong sa Dios. Ingon ini, ang buot sa Juan Kapitulo 7, versikulo 39 nag-ingon, ang buot ipasabot ni Hesus sa tubig, nga nagahatag og kinabuhi mao ang Espiritu Santo. Unsay pagpahayag sa Espiritu Santo mahitungod matud pa sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Ronald nga naghatag kinabuhi, mao ang Espiritu Santo. nga mao ang tubig nga nagahatag og kinabuhi. Ang gipasabot ni Kristo mao ang Espiritu Santo. Nakaron bindilyo kung mayong kag makalibog, dili kami may una. Kung makalibog man galing si Pablo o ang atong Ginoong Jesucristo. Uyon ka. Uyon mo mga higalag, mga kaigsunan. Sa terminong gigamit ni Bendilio nga makalibog kung ingnon nato nga ang Espiritu Santo tubig. Uyon mo nga si Kristo mo'y utor sa pagkalibog nini. Sa mo'y ngimog dili. O kinsa may naglibog-libog? O way lain kanang inyong pastor. Kanang pastor sa Sabadista, mao si Mitchell Bendilio. Sakit daw no? Og samad pa ni nga among gitumban, sakit kayo no? Iyagak ka ni. Ano man, uwaw mo ni. Ha? Uwaw ni. Labi nang nagdawat kag sweldo gikan sa mga donation sa imong mga supporters, unya ingani ang imong explanation? Di ba uwaw na? Nya mayong kag nipis? Dili nipis oy. Ubingon minimog bagakan? Di baga gyud dili nipis. Nga naman. Kitag dawat unya ang ato pangatarungan wa musibo. Ako membro dia di ko padayog hatlag oy. Mao ni rason sa akong pastor, ang isunod-sunod, wa magkadimao, permiso palpal. Na, budlay. Nakaron. Ato nakita, nga wala gimutakdo sa iyang pagpahayag kaganina nga matod ba gihukas niya iyang pagpamakak, gihukas niya iyang pagkabakakon, kami lang kuno nagsulob-sulob. Unang-una, matod pa niya, lapida, English word. Kung dili na tinuod, bakak na. Ikaduha, matod pa niya, Espiritu Santo daw, gihimo na mong tubig, kami na kuno gihimo, makalibog daw. O wala, namutbot ka. Tungod kay ang Biblia, nagpahayag ang Espiritu Santo, isimbolog tubig. Pero nga naman yun nga naana, na pamatud-an na mo. Tungkol kay ikaw mismo gyud Mitchell Bendilio mo may nagpahayag nga ikaw baka ko nag-anis ka sa imong pagpamakak. Kalampag ra ba ka kay giputol-putulan mo o giputulan mo kinsa man ning tingog. Imo man atong paminawan gani. Bakakon ko. Ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Laga ko pag-angkon nga ako bakakon honest ko. Laga ko pag-angkon nga ako bakakon honest ko. Na palag ka nga among giputol imo man ang tingog. Na-prove man namo sa ibabaw ang pagpamakak nimo di amo lang gipabati nga imo gyud gi-confirm nga bakakon ka anis ka sa imong pagkabakakon do. Ha? Nakaron. Niya pa ipagpahayag sa Biblia mga higalag mga kaigsunan, Brad Deber. Nga mahitungod niining mga atong napamatud-an na nga pagpamakak ni Mitchell Bendilio nga wa gyud mahisibo sa iyang mga gibuhian nga nakahukas na siya. Nga naman nga ingon ni Gyud niya ning mga kinaiyan ni Mitchell Bendilio, kay naon tagi teksto ginunta, pero nagsigil mo gini siya og mga buhat pod og mga malaw ay nga pagpamulong, nabay pagpahayag sa Biblia nga gitagna gyud nga ang mga tawo nga law ayan musulti gyud sa mga malaw ay nga pagpamulong, Brad Deber. Oo, di lang ta mahibongan ni Brad Ron.
Atong pagapruibahan dinhi sa maayong balita Biblia nga may imprimator Ricardo Cardinal Vidal. Dili ni atong bersyon nga Biblia. Oo, dinhi sa Gipadayag 21 bersikulo 11 akong pagbasa nagaingon niini. Pasagdi 22. 22:11. Oo, Gipadayag 22 bersikulo 11 nagaingon. Pasagdi nga ang dautan magpadayon pagbuhat sa dautan. Ang malaw-ayon magpabilin nga malaw-ay. Ang matarong magpadayon pagbuhat sa matarong ug ang balaan magpabilin sa pagkabalaan. Musa di kita mahibulong day Brad Deber, no? Brad Rene, Brad Donald, nga kining pastor sa Sabadista nga magsige lang sa pagsulti og mga malaw ay nga pulong bato diri kanato sa atong magtutudlo. Kay naa sa Biblia day nga ang mga malaw ayon, refer man ni sa tao nga malaw ayon. Magpabilin gyud sa malaw ay nga mga pagpamulong niya. Kanina maura ba na nga usa nga makapahugaw sa tao katong mugula sa iyang baba. Mga malaw ay mao na kirid na ng mga pagpamulong nga malaw ay gikan as kasing-kasing mga higalag mga kaigsunan. Karon pangutana Brad Rene. Oo. Iningingon sa Biblia nga ang mga malaw ayon magapabilin nga mga malaw ay kini ba makasulod bas gingharian sa Dios kining mga pamulong og mga malaw ay Brad Rene? Dili gina makasulod sa gingharian sa Dios kadtong nagapamulong sa mga malaw ay Brother Ronnie. Unya atong ipabor pa gyud ang Biblia nga imong basahon Brad Rene, ila gyud nga Biblia. Oh, SDE Bible. Oo. Kaugalingon nilang Ilang kaguliyong Biblia. Dinhi sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 27. Apan dinhi niini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway o sa pagpamakak, kundili sila lamang nga naisulat diha sa basahon nga iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. Totoo na. Makasulod ba sa gingharian ang mga tao nga nagabatasan sa mga malaway nga pagpanulti o Dili gyud. labi na gid sa pagpamakak? Dili. Nakaroon ko ng inyong pastor si Mitchell Bendilio. Magsigir mga istoryag mga malaway. Di gyud makasulod sa gingharian. Nakamong nagsunod niya Bendilio, nag-appreciate, makasulod mo sa gingharian. samot. Imposible na. Biya sa mo sa pagsunod sa taong gasultig malaway o pangita mo sa mga tao ng alagad og Dios nga nagstorya og kamaturan aron nga didto maapil mo nga makasulod sa gingharian sa langit. Nahain pa ang pagbayag sa Biblia. Kung kaanta si apostol nga si Pablo Brad Deber unsa pa ang iyang gipahayag mahitungod nga labinag nag-angkon tag katawon sa Dios. Alagad ta sa Dios unya nakahukas ta sa pagkabakakon din nahimot ang balaan. Kung mahimot ang balaan magstorya batag mga malaw ay Brad Deber? Sus, dili na ipalitok Bradon. Ato nang pagapribahan sa Kristohanong katilingban sa Episo 5 bersikulo 3 ngadto sa 4 nagaingon. Kay balaan man mo walay bisag usa nga malambigit sa kahilayan sa kauwag o sa kahakog o sa bisag unsang kahugawan dili mo maghisgot ini dili gid pahisgutan sa bersikulo 4 ingon man ang mga pulong nga bastos sus apil na gani dieng bastos walay kahulugan o binuang dili angay litukon sus dili gid ni ipalitok hinunua pasalamati ang Dios. Karon Bendilio nagingon man ka naghukas kas kabakakan nimo berag ato nang nasusi nga wa giga kahukas kay naman atong nabati nga namutbot man ka namakak man ka. Na dinhi giingon man pagkabalaan ang tao kay balaan man mo. Walay bisag usa nga malambigit sa kahilayan sa kauwag o sa kahakog o sa bisag unsang kahugawan dili mo magisgot ini ingon man ang mga pulong nga bastos natuman nimo wa karon masig mangutana ang mga tao nga wa man mo magpapli nga nagbinastos Bendilio atong paminawan nag-challenge ni kay matud pa niya ipapli kuno kung nagbinastos ba daw siya atong paminawan Ang tinuod mga igsoon, nang hingalan pa nga gabinastos daw ta nila. Ipaplik ko no, o siya akong binastos ninyo. O siya akong binastos ninyo. Ipaplik ko no. Ang tinuod mga igsoon, nang hingalan pa nga gabinastos daw ta nila. Ipaplik ko no, o siya akong binastos ninyo. O siya akong binastos ninyo. Ipaplik ko no.
Agoy, murag nasuko siya no, kay murag naniguro gid siya nga wa gid siya bastos o malaw ay nga gipamulong. Ipapli kuno nato. Oh, gi-challenge ta Okay. niya, Brad Ron. Buti pasabot siguro nga kining episo 3-4 nga wa siya maigo ni Brad Diver kay basta balaan nga tao di magikuno magistorya og malaway. Oh, sa I-challenge. Ipa-play kuno. Kung nagistorya ba kog binastos, aboy no, ipa-play man ka. Atong isa-isahon pagpa-play ang imong mga malaw ay nga mga pagpamulong Mitchell Bindilio. Niya atong pabinawan. Kamo rin nagtuog Biblia? Kisa ba mo dawat nga gabas ang Biblia nga ang Dios mudulog og babaye dayong mupatong. Mudulog og babaye dayong mupatong. Oh. Okay. Sus, perting paghanaya sa pagkahistorya biya nining lawayan niya. Sipat-sipat ng mata, pitok-pitok ba? Pito ko na. Oo. Ha? Magtuon ko ng Biblia, niya, magbaton ko ng Dios, nga kusog mo. Patong. Mupatong. Pinahiluna, gigayo. Ha? Na, kung mupatong, kung saan ay buhaton ko ng mupatong? Ano atong paminawan, basta na nagani patong, amo ng gistorya, mahigalang magisunan. Amo lang kuan ba, gi-review ba nga, gikan ning pastor sa Sabadista, ang mga pamahayaga. Ug unsa di siya ka malaway pag istorya. Na mao to address mo to niya sa mong magtutudlo. Kay di man lagi sa muuyon nga kining Espiritu Santo magminyo. Labaw nga di pud sa muuyon nga ang Espiritu Santo magpakatao. Pero tingala ta layog sa rason, pero ang rason namo wa man mo sustain. Nagtulibak-bak mang dako. Magsige magistorya glawaay. Ani atong paminawon sa pagid ang dugang niyang binastos. Yan Charlito, Eugenio, Charlito. Giomol ka ni Tomas Eugenio gikas abok siyota og resulta kasi pag hilawas. I-play ko no. Yung siya, Brad Dever, Brad Ronald, Brad Dever, Brad Rini. I-play ko no. Kung siyang binastos nga akong gisulte. Tuwan na. Gamit sa terminong mupatong. Onya, katong iyang gingon nga binatanon nga pamayag. Dili ang tani angay namo nga ikuan, pero iya man nagikan. Kanang pulong jer binatanon kuno na nga pagpahayag. Na Og sa Arnes pa to Brother Rone si Bindilio nagdala og bunal imbis kay bunal unta sa to naunay manon siyang bunal og didto na igo siyang kuto-kuto. mao nagingon nga naset sa kabo ba? Kusog kayo mo pamasangil pero siya raman daygi poy maigo na nakatuman ka sa episode 3-4 do sa sulti ni Pablo. Wa 5-3-4. 5-3-4 sa episo. Wa ka katuman. Hain pa gyud ang dugang nimong mga pagbinastos kay ipa-play. Di-play na mo. Mao. Ha? Okay, ni atong paminawan. Olaw. Dili ka pugnan bandelyo. Ang among Dios otropod. Unsay dili mapugnan kamoy sumpay. Nanong maghupot siya gupat ka babae bendelyo kay dili kapugnan. Unsay di kapugnan? Ang iyang buhi. Unsay di kapugnan? Ang iyang buhi. Na, imo man lagi ipa-play lagi. Na i-play na mo. Ato pag yung dungagan. Atong hot doning iyang gi-request. Og napay oras siguro, pati naghan naman pero limitado man ang oras ang mga ato lang maplastar ang atong mapabati ang mga laway niya nga mga pamahayag Brad Dever, Brad Ronald ug Brad Rene. Niya atong paminawan pa gyud. Luoy kayo ba nga unsay daganan sa tawo niya ang Dios nakikhilawas niya. Patayng tawo. Ang Dios nakikhilawas niya. Patayng tawo. Ya kay maglabing-labing mo na. Ano magtayon maglabing-labing mo na. Mingon ang iyang asawa. O Dios. O Dios. O Dios. Butangi Dios. O Dios. Butangi Dios. O Dios. Butangi Dios. Butangi Dios. Patayng tawo. Digod kapuya. Digod kapuya ng Dios. Digod kapuya ng Dios. Lupit pa po kay gitabangan og pulo kabuk lalaki ana o sa kababaye. Ganina, dili kapugngan ang iyang buhi. Mupatong sa termino nga binatanon matod pa niya, jer. Dili kapugngan ang buhi. Unya dili kuno ang Dios kapuyan, luoy kunong babae pakighilawasan sa Dios. Unya og luoy pa nganong moingon man ka, kinibuhat man niya Brad Dever. Yung experience ba? Oh, yahan na. Experience na niya nga
Kana bang makigilawas ang magtiayon mayon kuno nga asawa nga kuan ngadto sa iyang partner da Dios man lagi yang gibuhat-buhat ang istorya. O Dios, o Dios, o Dios, butangi o Dios. Imo nang experience do. Ha? Ihapak lang sa Ato lang ang i-translate siguro kung makigilawas sa babae basig mingon imong partner, o Bendilio, butangi Bendilio. Mao man na. Imo lang gipahid sa mong magtutudlo ba? Nagdagingon ka nga luyang babae kay dili kapuyan. Na kung dili kapuyan ang babae nganong naghimo kag istorya nga magpabutang ang babae nga nasayod man ka nga mamatay siya. Mao gyud. Adi tilibagbag kang dako, magbot-bot ka kag istoryang kilukoy. Kada mong haum-haum pud ba nga kinulukoy ba? Ha? Mao. Unya kun mo dinay siya nga awa niya buhata, nasamar na nga ang buhat sa managtiayon iyang gihimo-himuan og istorya. Yarang butbut. No, kada tanan nga mga pamahayag mga higalag maging sunamong gipabati nga wa kapasar si Bendilio sa iyang katawhan sa Dios. Kay ang katawan sa Dios dili magsultig malaway. Ang katawan sa Dios ug magsultig malaway di makasulod sa gingharian sa Dios. Tanawa ang imong mga gibuhian nga mga pamahayag nga among gipabati. Mudinay ka ni? Nga mayong kag dili binastos. Kung dili ni binastos, ha? Bendilio, unsa man di ay nga binastos di ay. Pero sa dili pa nato susiyon kung unsa nga binastos kay wala ba na mo tubaga, makadaghan na namo nang gipangutana. Kay mo dinay man ka nga dili binastos imong gibuhat. Sa Biblia Brad Deber, naabagid po sa Biblia nga doon na gitawag mga taong bastos. naagyod Bradron, mga taong buang. Atong pag-aprobahan sa ila pag yung kaugalingon nga Biblia. Kana, SDA nga pabor na to Biblia. na sa ila. Oo, pabor na to. Atong pagbasahon din sa Hub, Kapitulo 30, versikulo 8, nagaingon din mga anak sa mga buang sila. Oo, mga anak sa mga taong bastos. Gikan sa yuta, sila gipanaglatos. Tanawa, doon nagigihulag ko sa Biblia nga mga anak sa taong bastos og sayuta sila gipanaglatos. Apil gikas latos kay lawayan man ka bastosan man ka klase sa pagkapastor. Nagpangu sa usa ka pagtulunan pero nagpangu sa kalaw-ayan. Kalawayan. O di ka nang imo bitang mga caller po ng mga texter nga pareho mog sinabtan, pareho mog utok, na puros pod magbinastos pod. Ha? Unya ang naka problema pag ini kay duna kay agalon nga si Eileen Goldwhite nga nagsuwat og usa ka basahon nga gidili ang pagbinastos pero wa nimo tumana Bendilio. Ilang founder. O ilang founder, hain kini Brad Ronald nga basahon. Ania Bradron, dinhi sa ilang basahon, kining mga hitabo sa katapusang panahon, sa page 75, nagaingon, dili kita mugamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag. Dili kini tugutan sa atong mga basahon. Palaon kini sila, tanan, gikan sa matag sinulat. Kung basahon pa kado Bendilio, wa na Bendilio gipanas na. Kay palaon man kuno sa basahon ang magistoryag bastos. Atuman nimo di ba wa? So pakiro ka sa imong kaguling agalon. No wonder nga diri ka namo magsupak-supak ka kay mismo gani imong agalon nga nagsuwat sa basahon mahitabo sa katapusang panahon. Page 75 nga nagdili si Eileen Goldwhite sa mga pulong pagbinastos, makapasakit nga mga pagpamulong, palaon sa basahon. Wa gani nimo tumana. Mo nang iniyon kog balasahon pa ka, basahon pa ka, pala na, wa na Bendilio, gilubong na. Nagkaroon. Kinang gingon nga mga buang sila, mga anak sa taong bastos. Kini siya, sa Biblia, mo ni siya ang giingon silot sa mga hungog. Hungog, gani ka, ang silot nimo gingon ka nagbuang sumalas Biblia. Sa dili gyud pagkabuang ka na, mao na gyud ang imong istorya, mga malaw ay gyud nga pagpahayag. Haan ang prueba bradini sa Biblia nga kining gingon nga ang kabuang mo silot sa mga hungog. Niya sa Kristohanong katilingban atong pagabasahon, dinhi sa panultihon, Kapitulo 16, versikulo 22, nagaingon, ang kaalam, tinubdan sa kinabuhi alang sa naghupot, ini, ang kabuang silot sa mga hungog. Tanawa. Kini diyang kabuang silot sa mga hungog. Unya ang buang sa Biblia, Brad Deber, unsa sa paghulagway, unsa ba ang mga sinultihan? Nining buang, nga muna'y silot, kasilutan sa mga taong hungog, nga magsulti og mga malaway. Magsultig malaw ay Bradron. Oo. Atong pag-aprobahan sa Kristohanong katilingban, panultihon 19:1.
mas maayo pa ang kabus nga nagpakabuhi nga dungganan kaysa buang og malaw-ayg sinultihan. Tuwa na. Kini di ang buang Bradiber. Unsa ang isultihan ni Bradiber? Maglaw-ay bradron og sinultihan. Malaw ay og sinultihan. Tukma yun. Tukma. Kining buang nga matud pa sa pagpahayag sa Biblia, silot sa mga hungok. Nakaroon bindilyo, kinsa man ang matawag nga mga matuod nga alagad, nga nangalagad og kamatuoran. Kami, nga imong giakusaran o ikaw. Kinsa man ang nagapamulong sa mga malaw ay nga nagihulagway sa usa ka buang. Naana mo o naani mo? Gipabati na mo ang imong gingon nga i-play daw. Ato ganing balikan, mga higalag, mga kaigsunan matod. I-play! Asa ko nagbinastos. Atong balikan. Ang tinuod mga igsoon, nang hingalan pa nga gabinastos daw ta nila. Ipaplik ko no, o siya akong binastos ninyo. O siya akong binastos ninyo. Ipaplik ko no. Tana. Sugo-sugo pa. Ipa-play ko na. Unsa akong binastos ninyo. Dugay na to nga among nahipos nga mga record. Kagihipos na mo ang mga record bindilyo. Dili, pareha nimo nga magsigi kag ngak-ngak nga daghang kag mga record ni isawa kay napabati. Haron nga mga tao makatimbang-timbang nga mao ni among gisulti og imong gitubag. Kami amog yung ipabati ang imong mga pagpamahayag. Pag inguna mo nga buang ka, dili ang imong pisikal may gipasabot na mo niyana. Kung dili ang imong pamaagi sa pagpamahayag. Unya ka ng pag-ingon nimo nga layog sa rason, way labot ko rason, nasa ipan na nimo. Ha? Nya, naa ng sistema na mo. Nga nihubad mis kurason, nga kanang kurason, kasing-kasing na. Unya ang kasing-kasing, diya naggikan ang nagagula sa baba, nga mo'y nakapahugaw sa tao. Unsa? Ang pagpamakak, ang pagsultig mga malaway. Naana mo? Ha? Nagana kang binilyo. Di ba naani mo? Unya, kinanggiingnan nimo nga mga tinudluan sa piki nga Espiritu Santo, mamalagi nakapapaka sa imong mga rason. Na ikaw nga nag-angkon nga ikaw makay genuine. Genuine ka nga katawhan ni Eileen Goldwhite, dili ka genuine nga katawhan ni Kristo. Ay piki ka nga katawhan ni Kristo. Ha? Si Pablo, nangalagad kang Kristo, mo'y nag-istorya. Mahitungod sa Espiritu Santo, ingon nga simbolog tubig. Pero ikaw, unsa imong sinabtan? Unsa hermeneutic nimo? Makalibog mi, kay gihimo na mo. Ha? Tanawa imong akusara, gihimo na mo ang Espiritu Santo, ingon nga tubig, makalibog. Karon pagsusi, kay si Pablo may namahayag. Asa nakuha ni Pablo? Dito kang Kristo. Kinsa may makalibog? Ha? Si Ikaw ragyod mo oy makalibog. Nga naman wa ka man sa kamatuoran. Good. Ha? Busa mga kahigalag mga kaigsunan, kini nga among tima karon nga among gipabati da kaninyo. Pag tuki lang ni sa kredibilidad ni ining pastor sa Sabadista nga grabe nang atake diri namo. Layog man kas rason. Unya nagtulibagbag ka, wa ka mo sustain. Balik ang 4:15 sa Ecclesiastes. Kinsa nang si cancel. Paningkamot. Pangitag rason. Basin makatabla ka. Buhat og laing rason. Ha? Gamit ang imong 38 ka version nga Biblia para sa pagsusi. Nga nasayop ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM sa paggamit sa tagna sa Ecclesiastes 4:15 nga tagna para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Kana, maunay tagaig pagtaga. Dili kay magsigi ra kag binastos pero magsigil gimig pugong nga dili ka magbinastos, nakalatid man sa Biblia lagi nga ang kanang malaway ayon nga tao, magsulti ginagmalaway sa unta man. Amok mo igo lang pud mi ni istorya kung pagila, kung siya naa sa kamaturan, kami og dili ikaw. Napupos na kamong oras mga higalag mga kaigsunan, hinaot mi nga sabtan ug kuha kamog mga pagtulunan. Sundi kami ninyo sa sunod Domingo, kami manamilit na kaninyo sa ngalan sa among magtutudlo, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr., ingon man sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kini inyong alagad sa kahingan Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, ingon man sa kaubang mga Ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Ug kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Kinausab si Brother Rene Telebrico nga moingon dagan salamat sa iyong pagtanaw o pagpuminaw o mayong Domingo kanatong tanan.